Kadiot lang part mo kanta sa kuog coronavirus. Sano para sa'yo? Sa China, corona, daghan ang nabalaka. Ngano bisan asa kapunta ang virus mo, napakadelikado. Paulit sa Wuhan, gihingilan kita. Gi-quarantine na intawon kami dinhi. Sa krisis, wa yun kay batasan. Bisan asa kapunta ang virus mo, napakadelikado. Pauli sa Wuhan, gihingilan kita. Gi-quarantine na intaw kami dinhi. Corona, virus sa China, ikaw ang hinungdan sa krisis, wa yun kay batasan. Sa krisis, wa yun kay